Hello mga kakusinerong Attidude. So this time bago ako naligo, so fresh pa kaayo, fresh pa sa fresh lumpia, then fresh pa pod kay sa air freshener. No, so ganiha by the way nangumpra dito sa lungsod, and then naay mga gipalit na itil sa baboy, and then gusto man sila nga ako mo decide kung sila lutoon para sa panihapon. So ako ang buhaton karon, instead na mag crispy pata ko, di lang ako mag crispy pata kay medyo common na sad kaayo. So ako lang siya butangan og kanang gata, no? Kanang gata sa lubi. Ato siyang tunuan, no? Ang tiil sa baboy. Sumura siya Bicol Express ang iyang dating, no? So ato ang suwayan magkagud daw niya. Kasi ganahan magkagud. Ana? Ato sugdan. So katong last time nato nga mga menu, katong crispy pata, di ba niya po dili gid ko maghimo crispy pata kay common na, pero karon ginaka-realize ko ba ning kung mura mas nice mas mag crispy pata tano na aside ani nga recipe kanibang murag ato ang Bicol Express ang iyang panlasa aning kanibang tiil sa baboy, nag crispy pata sa Diay ko, no. So same rig gyapon ang process nga akong gibuhat, no. I-marinate lang gihapon and then pabukalan, then hantod malata ra gihapon siya or kanabang mahumok ba. Ayo kalimot sad butang og asin kay para dili tabang ang ginyuhang giluto na soy sauce gihapon kay para brown na siya inikalata, no. So mga 1 hour and 30 minutes murag okay raman siguro na, no, kay enough na siya, no, nga para mo humok na. Pero magamit kang pressure cooker, syempre pila na ka minutes, mga 15 minutes na, lata na 20 minutes. And then kimura man siya og kanang Bicol Express ang dating niya, no. Syempre magkagudtag lubi, di ba? So by the way katuday, no, kay paspas kaayo ang kuan ay murag siya ba paspas ra katrag kawala, di ba? So pa after na ko nga nagilatan siya, so syempre ako na dayon siya gi fry, di ba? I-fry sa nako before siya nako himuon og Bicol Express para unya katong sabaw ganiya sa paglata ako ra pud ipuno siya ang sabaw, di ba? So mo kani nga sabaw, kani nga broth mo ni siya katong ganiya katong akong siya gipabukalan. So mo ra po akong gisabaw og balik after nako siya gi pa brown para di magluspad ang ato ang murag kanabang Bicol Express style nga kani siyang pork na tiil, di ba? So naay daghang sili at sal, no? Wala day at sal oy kun espada ra day na di man onions, di man kay luya, di ba? So luya para sa imong kabuhi. And butang na tuog ka ng gata. Mo na siya mo nang gikudkod ganiha. Mayo kaayo pagkakudkod. So piso kaayo. So pak charan, di ba? So hantod pagid mohumok na pagid siya maayo para maka-penetrate gud ang kanang iyahang ko ang iyahang kanang gata ba, sa unod gud ba na gud sa ilawom na lami kaayo inikaon nimo kay mura gud siya og kanang pang basta mura siya heaven, diba? So gipabukalan hantod mo reduce, no, ang iyahang kanang sabaw niya, inig-reduce niya magbutang na sad ka sa katong remaining, no, katong mga pure katong piso gid siya nga gata, no, para mas mulapot gid siya taman. Ganahan tag mga lapot-lapot katong mga ganan og lapot din na, sige, no, kamo nay bahala. Hantod mo reduce na ang iyahang sabaw. So gamay na lang gyud kaayo para igo ra gyud siya nga murag sauce na lang ang charan. And that's it mga langga, no? And that's it, no. So tilawin sa dinyo oy mga kakusinerong attitude, mga attitude, no, tilawin ninyo. So ingan na ka simplecious, simple yet delicious recipe ni Kusinerong Attidude, ang attitude pero buutan. Don't forget to comment below sa akong lutoon next time, no. So sulti dayon unsa man comment down below, and don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel and my Facebook page. That's Kusinerong Attitude. Goodbye.